Ay guys, madung adlaw natong tanan sa kurang adlaw day guys, dako sa kwarto nagpislange ko. Si nanay ug si Uncle Roy ug ako nagpislange. Gilantan. Labad ka dugo, sakit ka ang kalawasan sa kadtong na disgrasya ko sa motor. Kanina bugto na dani rin sakita. Samtan panigapon kay ning adtog kandihay kay nagmuha og litos, daan palit og litos da pagali dia. Agang gibuhat na pamagwa pa man nila nahurot at aligapon na may daghanang saging tundan dari ang gi-slice na pipinos. Kanta guys. Kang kabe. Wala ka eskwela seleksi kay wa man may maghatid. Humano pa sila tis. Ay sa kakis ni mama kay ubo ko. Kaon na, sayang naman ni mahal ra ba ni. Jadi mo mukaon. Nay cheese. Mukha mo gingani guys. Sila na may uban nga ignorante. Lami. Suspend na si Joey. Mukaan ka, Beng? Beng! Mukaan kag litos? Sakpan mis dakep. Pang pislange. Si nanay nag-una. Des kwarto. Des Boulevard. Ignorante. Alamik dani na cheese da. Ang bata ng cheese. Yung sobra sa harap sa buting mo yun siya kay mag-wifi. Siya ag butang. Kaya na naman ko. Nahunaw ba ko tayo sa ha? Nagpag-inom na ko. Samtan ko na ito ng hilot ba? Ma, ano din na mo kailan na? Nagtana pa makaagsamad siya na class. Ay. Pwede siya mo... Pwede siya ang tubigan ka, pala be. Isabot ang daang tubig be. Tapos kwarto. Ihe. Daw, di bingbing, di madrawing, giluod. Paresig na. Condense dahil dani. Katunggas na agi ba? May condense na, para ba yung naghanag dito sa rip? Ang pipino dia. Lami, magkudbing. Pero gaagam. Lugay katon. Ano pa nagpakaon ko condense ba? Ilan ang lalay? Lami, lagot to. Lagot to. Cheese. Ang gikaag cheese. Salamat, be. Karon pa sa chat mo tingog sa kagbutang. Karon? Di, gabi ito ningan nga maki-wifi dani. Jaga ra pod siya.
Hurot ni na. Kani. Giluod mas bingbing. Kanding rek kamao mo ko ag sagbot. Pangit pang sipon pala. Cheese. Mm-hmm. Kilamon. Excuse me. Ang sabon ni magdaan be. Iwasan ninyo. Ako? Takpi sabi ka. Takabig plato nga nagyapon ka sa sari palihog. Ay masayang. Freezer? Dili freezer ubos. Ala ko sa gakuan guys. Kalitra ko sa gakuan ba? Kay Mito na pod. Sige mata ka kay Mito dani bitaw karon kay nga nangita mas paramig kay Mito. Kani kay lami siya pagkabayulit. Pag hinay ba soy kay na Ginoo ko. Na just lubining agi. Daghan ba day makabot soy? Nangalutak mag-uban. Violet. Humanamig pangwag kay Mito guys. Ito ang gidaan ng paramig uban. Adyang gipangwaan kay mamadya kakaunpod. Kani dakos ubos kay magpugas kog magsabol kog pitsay. Mag-garden ko. Basta magpislanga ko. Pawas ko ba? Pasingat ba? Pawas sakit sa kalawasan, pasingat tapod. Nga nagipaingani kay wa naman nisud. Ini pang saboras pitsay. Banha kay nagpanday rin sa bayang mananghilin. Ngano? Oh, ginuo ko di maghinay nga na yung mga asin.
May baso. Ayaw dyan kong kuhanan din ng baso kay na. Laptos din mo na rin ang dang kahoy. Ha? Kay? Ano problema? Diana's mother, nakaban majurit. Nauli anak kanay. Nagdamali kag lubang nay. Uy, ginukuha kita naman sa galat. Diarag taong ni nanay, gikan panig maribuhok. Naulian lagi. Naulian? Nalaos na kadugunza. Ang kainit man to ganina. Oh, ang kabulig pataan, kay pabaligin das. Naitok dos nanay. Mado ka lang ulian. Ano man ko na abalihan din nagkadto. Asa mata magpagas? Kani. Dari des ibabaw nay. Kinigi ba kilid kay daghan man ni. Kay bantot mo man na. Kani mo gibugwad ini. Wa oy daan nira ko tama nagbugwad. Ano ukra bitaw po ni. Bitag pila man. Magduha ra kay. Asa man po dari pod. Magduha ra kay. Ipo lang mun ka adu. Ako tagup-kubi. Nay. Ano kanda na patad ng tili. Yung ba doon tulad to? Ato day dapit sa kuha nay bulanghoy. Burag ilabat ba? Bato? Namay ko. Duha ra nay, tuluhan nay, kaya mamatay. Tuluha pa naman po na Mura nay. Ano di mag-garden ay silutan? Hindi na mag-garden po nung taka. Tulo. Ako lagi tupot. Ako butang bi. Ako rin. Ako rin ay. Dara nay. Dara na. Pagilaghan man. Upat. Uksa ni nay. Dara na, magtulog ko. Hindi na, magpagian dari. Wata kay bog-aw. Dumo kagi-agi na rin yung mga walop na yung gitanong dari. May mga usok tayo naman. Nag-usok lagi na gapon. Bangwa mag-usok ka. Nganing gagmay kang usok dari. Ano mailhan ba? Usok. Oo, kailag usok. Dito ba na ho? Kani? Nga ni baka hoy gagmay sama sa tibing-bing ka. Ta. Okay. Adyo naman ay, di na bitaw na mailhan. Kanina? Adyo naman. Ataw na, di na mailhan. Matulog pa bitaw ni sila. May labitog di mo turok. Nag-remix na nay, naitaong. Na may nadoon na mas taong. Taong. Mga pumula na kayo muhabog ko ko, hindi mo mukatay. Bang taong gusto mo katay na ikan. At tulad to, ako nang bukbukon. Ang magdudluan sa kuan. Ang ni pitsay. Sige yung taghingos. Panali na tugbuhok laksian. Duha ra na nay? Hindi. Ako na, pila pa puno. Hindi ito naglampas ng dana ito. Kisa naglampas na rin na ito mo eh. Dudo, bang tiwas? Ako. Buhi gyapog kamunggay oh. Tising man ni sa una pa. Nanay, pwede na ning bulangho dyan ay, di pa. Isang buwan na pa na pwede. Mayo. Hapit na. Nilitak ba dyan ako dyan na pagulod? Daghana ayaw ng mga patay. Katong buhi ba? Ari ko guys, humanas na na nagpugas dito. Dari damay salin. Ari na ipugas.
Anong kuanan magkahoy ma? Rumailhan. At para may baso din na. Launod. Puti lagi. Oh, sipon. Ginoo ko. Kung pa na eh? Yeah. Bibi, kamay ko kami. Yes, juta humok kay giuwan. Ay! Hala. No, na-disgrasya na lagi kang gibuhat. Paglugos na kong kita. Ginoo ko. Oh, pangot ng sipon ba? Nanay to ah. Mutihan. Manang! Manang! Tawag kang nanay. Gitawag kang nanay, mga mutik ko mo. Sadyo pagali. Jara gigamit pa na. Tapos. Gagmay arabing para diretso na ikon din. Nasa isang bulinaw, pure bulinaw na bus, 100 kilo. Bulinaw, pure bulinaw na bus, 100 kilo. Ang gigamit! Gigamit na ho! Hoy! Nagabo na pagka. Maningat na ko. Daghan ra ba? Set ra ko nangis manang. Okra. Agbuwa kay nanarek dia. Ang daghan na nang gidet-det. Kurya to na.
Tungot, isipon ni Barok. Hello, magandang umaga. Ingat ka pa, huwag kang mapupuyat pa. Naramdaman na puso na dapat ako ay nagulog sa'yo. Sa kada araw na tinapag-uusap, pero di ko na ito mapag. Bye-bye guys. Maganda guys. I love you all guys. I love you too. I love you Ate Lose. Patawag si Papa Jim. Mora ka mora. Yoy. I love you po. Mama. Ibalin mo rin mga. Oh, kali ang sinuong kabuli. I love you too, ma. Pero nagsilos dyan ko ni Ate Baby. Lobot na ka, ma. Pantay pang tugtog kunis manok. Okay. Thank you.